Dong. Ay, sige din yung paligid ka din mo paligid ko na gano'n ninyo mo. Ay, sige lihok ba kay paligid mo sa dong. Bantay sa niya. Ay, mulakaw sa ko. Asa man ka? Mangita gugug pagkaon na to bantayin ni ha. Kung sibat ni, kinahanglan nga ma lukat ni dayon unya ha. Balhin dire kay pigado dira. Ay, sige. Pwede na, patundogan lang na diyo. Pag mudagan karon, Gahi kay kulo. pag mudagan, once mudagan kang bayana ka, Kani ha, kailangan ni malukat ha, mulakaw ko. buwi Mangita ko pagkaon na ko. ikaw na dito. Bantay ha, makaikyas na gina. Mato na ko. Ayun, kaya, ay siglihok diya. Kung gusto ka mo lingkod, lingkod. Kaya lang ka. Ay siglihok ba? Patay ko sil. Patay ko sil ba? Tahan juga itong tulog pre oh. Pero may medyo natulog man. Kani, wala. Tulog man. Hindi na kamanda pre. Sa itong tirada mo. Kuwanta. Lipot ta, lipot. Lipot ta kay naman sa kwan. Kung muagi ta gatubangan, kitaan nyo ta na. Lipot ta, lipot. Lipoto na to kay ang unang kwaon na to, dili ang bihag atong unang kwaon. Usa itong Ang unang kwaon na to, ang armas. Ah, Kay para mailog na to, siyempre, ato yung maligtas ang atong kauban. Pre ka na pre ha. Di taagi. Sige kage. Maliko. Ikaw na, pre. Ng kauban. Tindog ya. May mga CCTV ng palibot ana ba? Wala, ay bukid Ha? ha. Hindi pero may CCTV diha. Di kanang kuana na, kanang tawhana na. Kaya na siya. Munang kinahanglan magbantay-bantay ka gud. Oo na mo sulod ko pre. O sige, ano na. Oh, sige, sige. Ha? Talaan ang umahod yan nung kidnapo man mo kapag may kwarta pag ransom anak. Lihok ron, Ha? lihok. Ay palihok ka Ha? pre. Sibat na mo. Huwag kang gagalaw. Unsa na? Ha? Naos lo yan. Naos lo yan. Kamutan di karon. Naos lo yan. Unsa na? Unsa na? Ba naos sa doyan? Hmm? Naos sa doyan ba? Naos sa doyan. Naos sa doyan. Naos sa doyan. Distansya sa doyan. Distansya. Hmm? Ha? Distansya karon ah. Ngayon ay patay ka. Ayog sunod. Patay ka ngayon. Sa? Sunod ka. Kabliton ko ni. Okay, baba. Ayog sunod. Ayog das doyan na. Patay ka. Dong. Asa ang kuan dire? Takasan ko eh. Takasan ko ba? Natulog guro ka. Wala ba? Oh, kauna na oh. Sa man eh? Mo pa nangita tag
kabalo ka ang pusil na dala. Kaya nga no, kay natulog ka. Wala ni mo gibantayan. Giingat ta kag bantay Awa ko naon natanggal giunsa na nimo paghikot. Gihiktar man ako. Unya, unsa, ngano nakaikyas man? Asa day ka? Ara kay ko dirino. Nagunsa man ka? Wa ko kabalon. Anak ko nagtiyon ko sa iya, anak ko. Unya, anong nakuha man ni Nga mong naman pusil? ko giilog ra magkalit ang kwan. Wala na ka nagtanaw-tanaw si mong palibot. Kasi malay na ako nga nag-focus alang nga maglingi-lingi ko dito. Alang-alang, maglingi-lingi. Mandiyo ka, basi na rin naghapa-hapa diya sa ubos. Ngano ilugan magkagpusil? Wa ni tuyo, mura gyapon, bala ka. Ako din ako mapila-pila na imong style oy kay kapoy-kapoy ko. Dako pa to nya karon buhian ra nimo. May pag magsulok ko ako ikaw, paningkamot tig mo. Bala ka diya.